Sa paghigpit sa seguridad sa CPDRC nga way makalusot nga kontrabando, mihimo usab og pamaagi ang ubang dalaw aron padayong makalusot og mga ginaling butang. Sama na lang sa tabako nga gihimong sanitary napkin. Sayro nato ang mga mugna sa mga piniriso nga nabuking sa mga jail guards pinaagi sa ako ang RTV Presents. Kini ang mga dahon sa tabako nga natigom humana sakmit sa mga jail guards sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Apan mas nakugang sila dihang nasuta ang pamaagi sa pagpalusot gamit ang panty. Ma'am, nabantayan ako doon ay mga panty. Unsa man ni? Kani siya sir, ang sa pagkahitabuan ni siya sir. Ang bata, sa nag-inspect sa female inspection area, nabantayan na to ang bata nga ugdo ang iyahang may pagka-diaper siya ang panty. Karon pag-check na mo ang panty, naday siya sud nga medyas. Ang sud sa medyas ang mismo nga tabako. Tungod kay mahal na kuno kaayo ang sigarilyo, tabako ang tirada sa mga inmates. Apan kapila usab pilon ang presyo nini kung ana-ana sulod sa prisuhan. So hilabihan ang pagburot sa precious tabako diri sulod sa CPDRC. Humani siya ibawal diri. So kung dunay makasulod nga mga inani, sama ninyo ilahang likiton. Ang usa ka linikit nga gamay nga tabako, 30 pesos ang kantidad niini. Pwede po ninyo sir pagkita lipit gamay kayo banana. Oh, inani ra ka gamay. Usa ka gamay, 30 pesos. Gani, matod sa bagong busyo sa CPDRC nga dili lang sa panty kundi mismo sa sampot sa mga lalaking dalaw ipasok ang tabako aron makalusot. Samtang gawa sa mga tabako, doon na sab gihapon mga cellphones ang nakalusot apan nasakmit ra usab gihapon sa mga jail guard. Doon na usab sila'y laing innovation. Diin gamit ang chinilas mamahimo nilang gamiton kini nga improvised charger sa cellphone. Kana sila nga ceiling fans, di man gyud naunta kontraband per se. Ang problema lang kay tao dito, tao diri, tao anywhere, everywhere, ang resulta mag short circuit. Which is, sahay naatay kausa na biktima kay na nakurintihan because ingon ana nga style. Gipaniguro sa tagdumanga sa CPDRC nga ang tanang mugna sa mga binilanggo ug mga dalaw mahibaw-an na gihapon nila ug masakmit gihapon. Ang tanan nga mga kontrabando gidauban aron di na mapuslan pa. Apil sa gidauban ang mga baraha nga gigamit sa sugal. Mga ceiling fan nga gipangtaon nga walay pagpananghid nga delikado nga mao'y sagad hinungdan sa sunog. In 2 months magsunog ta sa mga contrabands nga ato na confiscated pinaagi sa atong greyhounds nga ato buhaton every now and then. Mao na sila. Giklaro sa tagdumala sa CPDRC nga matag karon og unya aduna sila'y ipahigayong greyhound operation. Busa, masakpan yun kadtong mga naghimo og tinunto. Sa sunod-sunod nga greyhound operation, wa na'y nasakmit nga shabu o bisan drug paraphernalia. Mao kini ang gihugtan yun sa pagbantay sa mga gwardya sa CPDRC. The last time we had ingon ani was atong April 29, 2019. So Abril, Mayo, Hunyo. So 2 months. 2 months na ito nga na-collect. Posibleng makalusot man ang mga kontrabando sa prisuhan pinaagi sa mamugnaong hunahuna apan masakpan na gihapon kini. Ops! Sa pangutana, unsay nahitabo sa responsable pagpalusot og tabako pinaagi sa panty. Taod-taod na diayng napahamtangan og silot ang naghimo niini. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Kini ang akong short dokyo.